ang awaaw o lugar nga mamingaw magsadya ug wala na pagpanghupaw, ang disyerto maglipay ug magmabungahon. Isayas Kapitulo 35 versikulo 1. Ginoo bang naghimo sa kinaiyahan? Makita ba nimo ang gahom kaanindot sa atong Ginoo diha sa ato ang mga makita nga mga kinaiyahan sama sa mga kadagatan, kabukiran, mga suba ug uban pa. Magdepende ra gyud tanan sa ato ang pagtuo. Kung bugnaw ang ato ang pagtuo, wala gyud sila hinungdan. Parang wala lang. Apan kung init ang ato ang pagtuo, musamot ang ato ang pagdaig o pasalamat sa Ginoo tungod sa iyang kaayo, tungod sa iyang kaanindot, iyang gihatag, gihimo ang tanan alang sa ato ang kaayuhan. Dayon ang Dios hangtod sa kahangturan.